Latason ko ang dalan nga malisod, ibuhis ko ang nagkaluya kung kusog. Ug sa ulahi imahin sa
After Jesus returned to heaven, his disciples remained with the awesome task of taking the gospel to the whole world. Filled with the Holy Spirit, these men and women proclaimed the message they had received with boldness and power, reaching out to all corners of the then known world. But it was not without great opposition, first from the Jews, then from the Roman state. Many Christians were faithful to the point of death, suffering torture and humiliation from cheering onlookers at the Circus Maximus and Colosseum in Rome and throughout the empire. However, the blood of the martyrs only paved the way for the further spread of the gospel. After years of persecution by the Roman emperors, one of them, Constantine, professed conversion to Christianity in 312 AD. Now Christianity became popular, but it resulted in many pagan practices and symbols entering the church, particularly in Rome. The Bishop of Rome assumed more and more power and authority and began to oppose and oppress all who recognized Jesus alone as the head of the church and who accepted the Bible alone as the supreme authority. To escape this increasing persecution, God's true people withdrew to the wilderness areas of Europe. In northern Italy, the Waldenses took refuge in the mountains. While many were slain, the light continued to shine in the darkness. God was still in control, and he began to raise up men like Wycliffe, Huss, Tyndale, Luther, Calvin, and Zwingli to stand for his truth. They stood for the Bible alone, faith alone, and Christ alone. In 1798, in fulfillment of Bible prophecy in the book of Daniel, the religious and political supremacy of the Roman Church was temporarily reduced when General Berthier removed Pope Pius VI from his throne. Consequently, in the decades that followed, there arose a great awakening of interest in the prophecies of Daniel, and many were convinced Jesus was soon to return. In the United States, the Baptist preacher William Miller was joined by hundreds of other preachers in their expectation of the return of Jesus in 1844. However, when Christ did not return in 1844, further Bible study led a small group to discover that Christ's ministry in the heavenly sanctuary was an explanation for their great disappointment. They discovered that the Bible taught that the seventh day was the Sabbath that Jesus had set aside for his people. Slowly they came to understand that their mission was to preach the three angels' messages of Revelation 14. Their goal as Seventh-day Adventists was to preach with power the everlasting gospel and to prepare the world for Christ's return. More than 160 years have now passed, years that have brought two world wars, numerous military campaigns, financial depressions, the rise of atheism and secularism, as well as a booming world population, with natural disasters increasing in frequency and intensity. Today, the Church's mission and message is more relevant and urgent than ever in its history. Jesus is coming soon, and the world must be warned. Prepare to meet your God. Praise the Lord. Jesus is coming soon, and the world must be warned. Prepare to meet your God. Pagamputa makaisunan, labing gamhanan ug mahigugmaon niya Dios. Salamat niining adlaw igpapahulay. Salamat nga ikaw nagapabangon ka na mo nining matahom nga sayo sa kabuntag. Pamalandungan o sabna mo ang mga balaang mga butang, ang imong mga pulong. Nga magagiya ka na mo sa angay namong pagabuhaton, insakto namong pagabuhaton, ingon nga pamilya, ingon nga iglesia. Nining naghinapos nga sugilanon sa kasaysayan sa pagluwas ini nga kalimutan. Hatagi kami kadaugan ini nga adlawa, dili lamang ni ini nga plataporma, kundi sa tibuok adlaw igpapahulay sa diyang kami makikauban sa imong mga katawhan.
sa nagkalain dapit dinhi sa kalibutan. Og himo ang dakong panalangin ang mga butang among igiya sa imong mga katawhan nga angay namong pagabuhaton agig pagpangandam sa pagsultis katapusan higayon ang katapusang pagpasidaan nga nalangkob sa tulok ka mga manulunda sa paagi nga sistematiko sa paagi nga hanay sumala sa imong pagmando. Salamat usab Ginoo sa imong espiritu nga magadasig ka namo. Ug salamat nga ikaw magatubag sa pagampo, magapanalangin ka namong tanan, magapasaylos amo ang kalapasan, o maghatag ka namong kadaugan sa ngalan ni Ginoo Hesus nga among manluluwas. Amen. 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 Good morning. Happy Sunday. Praise the Lord. Happy Sabbath. Kanatong hurot. Tanan. Happy Sabbath. Padre Ricardo Punay. Good morning. Good morning po ano. Isis Flora me. Padre Dan. Kuya boy. Happy Sabbath. Provinsyon Pamilar. Bet Endino. Pamilar. El Salvador. Nanay Linda. Good morning. Saki. Good morning. Carillo, good morning, Virginia, USA, Federico Matio, good morning. Happy Sabbath, Archibald, Yajiro, og sa mga taga Japan, Kuya Winnie, og uban pa, kanya karon diri ati Nining, Malvin, sa region, og sa kanan nga nag-abli, og wala, nag-abli sila mga bintana, ati Dinday, good morning. Good morning.
Happy Pastor, Sabat. Sabat. O gusto, o dili, pizza tres, Sabado, 2024. Ado na na'y ika-216 kabuntag ni ining tuiga, ika-491, kapura ni 91, kabuntag sa atong anawrat doon, o ika-125 days sa season 2. Praise the Lord, makaisunan. Di ka maglangan. Brother Rino Maratas, good morning. Kinsa pa nindere. Okay, so. Good morning and happy Sabbath. Isune. Alright. Yeah. Ato ng tagad-pagtagad ang pagbasa sa atong balaang kasulatan. Kuya Boy! Makadlaw kang wala ka basa. Sige lang. Kining ato karon. Kani mag-break, mo break tag usa ka semana ang atong team ay atong i-giveaway sa usa ka paghatag dako kaayong pagtagad sa gamay kaayong pundok. Dako nga pagtagad sa gagmayng pundok care group. So, giveaway ta kuya boy. Sulod sa ka semana. Pwede rito. Ang mudala aning bahin nagikan sa pagsugod dili sa kita balik na po ta after 1 week. So ato sa tanahon unsay atong mahimo sa atong makatunan ini mga bahinong ipinakaimportanteng butang da pinakadako nga butang kining gamay nga pundok. Dako nga butang ang gamay nga pundok. Alright, basta sa ta kuya boy para nga balik usa ka semana nga mukwanta, mubrik ta. Sila na po atong hatagan sa, ang care group mo ato ang hatagan sa bahin aning atong mga papel. So, para nga taas-taas kag mabasa karon atong tanahon, Malakias 3, 13 nga 18. Siyaro, Kuya Boy. Imagine na to, human sa itong layog-layog ni ining mahitungod sa gusto ginoo. Pabalikon taniya, mamalik ka mo kanako. Inunsay iya gisulti na to. Informan niya kung sabi na to niya. Trisi. Kung tawag niya. Ngadtos 18. Okay. Sige. Good morning o happy Sabbath sa tanan. Ayoko na itong pagpaminaw ang versik, mga versikulo 13, ngadtos 18 sa kapitulo 3. Human kita, di pa hinumduma niya ni ining pagpamalik-pamalik kamo kanako. Sige, sige ko niya. Malakias. Sa Malakias. Malakias 3:13 hangtod sa 18. Ang uluhan ang kaluoy nga gisaad sa Dios. Nagsulti kamog daotan may tungod kanako matod sa Ginoo. Apan miingon kamo unsabay among gisulti batok kanimo. Miingon kamo, walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios. Walay kapuslanan sa atong pagtuman sa iyang mga sugo o sa pagpakita ngadto sa Ginoo nga labing gamhanan nga nasubo kita sa atong gibuhat. Sumala sa atong nakita ang mga mapahitason mao Hinoon ang nabulahan. Wala lamang na muuswag ang daotan kundili gihagit pa nila ang Diyos pinaagi sa pagbuhat o daotan o wala sila naunsa. Unya ang katawhan na may kahadlok sa Ginoo nagsultihanay o ang Ginoo namati kanila. Sa atubangan niya may usa ka basahon diin nasulat ang mga ngalan ni adtong may kahadlok o may pagtahod sa Ginoo. Silam na himong ako agayon. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan sa adlaw nga buhaton ko kini maako nagayod sila. Kaloyan ko sila sama sa amahan nga naluoy sa anak nga nag-alagad kaniya. 18, nakita ninyo ang makita ninyo ang kalainan sa matarong og sa daotan og sa nag-alagad kanako og sa wala mag-alagad kanako. Praise the Lord, makaigsunan.
kung pananglitan di pagid da makatugkad niining atong ginabasa sulod sa upat kabuntag ining tres bersikulo 7 ngadto sa 10 hangtod sa 12. Balik-balik ko na ito ugbasa ang kapitulo bersikulo 13 ngadto sa 18 ang gibasa ni Kuya Boy. Inumduman na ito mga igsunan o sa kinikan ako kaayong gipalantaw sa Ginoo sa mga panghitabo sa iyang makatawang musunod niya ang uban maibog sa kalibutan o kuno sa ilang panlantaw haruhay ang kalibutan o ang mga bisan ang mga wala nag-alagad sa Ginoo. Abang gisultihan kita din he. Sa giingon din he. 16, unya ang katawhan nga may kahadlok sa Ginoo nagsultihanay o ang Ginoo namati kanila. Paatubangan niya may usa ka basahon di nasulat ang mga ngalan niya itong may kahadlok o may pagtahod sa Ginoo. Numduman na to, kanunay makaigsunan nga ang tanan nga ginabuhat na to atubangan sa Ginoo ginasulat kana sa Ginoo. O bisan ang atong panagtigom sa matagkadlaon, ginasulat sa basahon ang nakanindot ni ining tanan kaysa tumoy ni ining sililanon. Kung sa giingon niya sa mga nagtuo niya, nag-ingon ang Ginoo nga labing garhanan sa adlaw nga buhaton. Kukini. Sa adlaw nga buhaton kini. Kukini. Maako nagayud sila. Kaluyan ko sila sama-sama nga maluoy sa anak nga magnag-alagad kaniya. E unsa iyang gipakita na dayon sa dako kay kalainan. Versikulo 18, makita ninyo ang kalainan sa matarong ug sa dautan ug sa nag-alagad kanako ug sa wala mag-alagad kanako. Inumduman na to ha. Akining gisulti sa Ginoo dako kayog kalabutan sa immediate context niyang atong gisgutan, pamalik ka mo kanako ang pagkamatinumanon sa pag-uli sa iyang bahin ang mga ikapulo o mga halad. May kalabutan sa pag-abot niyang katapusan sa pag-ila kinsay matarong kinsay dautan. Then atong tapuson, Kuya Boy. Tapuson na to. Basi uliog basa. Unsay tumoy niining mga matarong o mga daotan. Versikulo 1, nga to sa 5 sa kapitulo 4. Kuya Boy, tumana na to. Mubasa tas malakyas. Kapag sugod sa kapitulo 1, hantod niining kapitulo 3, iwasun tagyod na to. Hantod sa kapitulo 4. Unsay gisultis kapitulo 4, Kuya Boy. 1, nga to sa 5. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, muabot ang adlaw nga ang tanang mapahitason og dautan sunugon sama sa dagami ni adto unyang adlaw mga sunog sila og walay nahabilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako ang akong pagkamatarong musubang sama sa adlaw og mag-ayo sa mga balatian sama sa bidlisew sa adlaw. Manggula kamo nga manglukso sama sa mga nating baka nga gipagawas sa turel. Mabuntog ninyo ang mga dautan ug mahisama sila sa abog nga tumban ninyo sa adlaw nga buhaton ko kini. Hinumdumi ninyo ang balaod ni Moses nga akong alagad ang mga tulumanon ug mga sugo nga gihatag ko kaniya dito sa bukid sa Horeb aron ipatuman sa tanang katawhan sa Israel. Apan sa dili pa moabot ang dako nga makalilisang adlaw sa Ginoo, ipadala ko kaninyo si propeta Elias. Hiusahon niya ang mga ginikanan ug ang mga anak aron dili ulaglagon ang inyong nasod. Pag kanindota kay mao ni katapusan. Manginaot ko mga isulan nga madasig kita sa pagpadayon, sa pagkamatinumanon, sa pag-uli sa iyang bahin,
sa paghatag sa atong halad sa pagkamadagayaon ngayon aron ang kausa o bulaton sa Ginoo mulukop na sa tibuok nga kalibutan. Mauni ang katapusan ang tumoy. Kung wala ta nakumbinsir sa panawagan sa kapitulo 3, tanaw na to ang kapitulo 4 aron mabuhi ta uban ang atong pamilya o ang atong iglesia o mahimutang makatawhan giila sa Ginoo iyang atubangan akong mga katawhan. Mabuntog ninyo ang mga daotan o may sama sila sa abog nga tumba ninyo sa adlaw na buhaton ko kini. Bugat ang argumentos kalibutan nga murag di pa makatayog sa ilang mga sinultihan nga naman nga miyos huwag maning mga daotan. Gihagit pa nila ang Diyos pinaagi sa pagbuhat o daotan o wala sila maunsa. Grabe nga sinultihan. Buot pa sa buto sa kapanawagan nga di na ta magbatinumanon. Di ta mutuo anang gisultis Ginoo. Aban kung kitang mga nagadangot kaniya. O sige mo niya, doon ay balas daon nga gibukad. Ang katawan, o niya ang katawan nga may kahadlok sa Ginoo nagsultihanay o ang Ginoo namati kanila o gihatagan kitag husay sa katabusan bisan pagsapan lantaw na to nagmalampuson kini mga nagsupak sa Ginoo niining panahon na apan sa katabusan ingon siya mabuntog ninyo ang mga daotan o may sama sila sa abog nga tumba ninyo sa adlaw nga buhaton ko kini pagkaninduta. Ang Diyos sa katabusan magabadaugon uban sa iyang katawhan o kung matapos na kini nga sugilanon, praise the Lord, mubalik na yun ang atong Ginoo. Dalay ko ng mamauli na kitang tanan.
langit mamaulin na kitang kanan. Ug sa langit mamaulin na kitang tanan. Praise the Lord, mga kagisunan. Alright, good morning, pag-usab. Kanatong hurot, Augusto, Ogdili, Pizza 3. Good morning, hurot. Augusto 3, Ogdili 3. Augusto 3, Sabado, adlang ipapahulay. Ika-216 kabuntag, niining tuiga, ika-421 kabuntag sa atong anahon at doon, ika-125 days o morning sa atong season 2. Mga kaigsunan, doon ay 105 ang sulod sa itong plataforma. Alas 3:39. Alright. Ako'y pahibalo ninyo. Nga sulod sa usa ka semana, naaragya punta, pero dili na kita ang mag-control niini nga plataforma. Tungod kay ato ding ipadimo. Dimo na ha, dimo. Lahi na ang mag-control niini. Actual demonstration at the same time atong ipakita ang konsepto sa care group in relation sa pag-practice na to regular and systematic giving. Og tungod kay dili naman ako ang mag-control ni ini nga plataforma, doon ako'y pahinumdom. Hello. Okay, ang akong pahinumdum mao sa diyang mag-abli mo sa inyohang gadget o kung pananglitan ang inyong video na ka-open, siguruhanin niyo nga ang makita din sa video kanang maayo, ha? Sige. At least hindi na ako mag, di naman ako nag-control din eh sa ato nga plataforma. Ang inyong video is siguro nga wala na uban ninyo asa mo sulod babog CR o niya gastidi ang inyong video to abakasa or ang pinaka safe i sirado inyong video. Kana ha? O gusto mo musulti, i-unmute. Gusto mo makita kanang ga-standby mo nagatubang, no, makita mo na. Pero kung panalitan na amoy gipang kuri-kuri, labi na mag-ilis mo, asirhi ang iyong video, mga egsunan, kay mapura kog pinaong anak dire. Okay, so di na naman ako'y magdalaan eh. Alright, sige, dalay ko kay ang Ginoo, mga egsunan. Karon, aritas introduction, og mauni ang pinakahinam, nga butang nga atong ginapaabot sulod sa magtulo ka tuig. Kauban na to karon si Pastor Dahonan. So gunog ma, manungha na ta dire. Di naman kita ang naarata, pero dili na kita ang atong tanawon ang konsepto sa care group. Nga nung atong gisigutan eh, tungod kay sumala sa atong giingon, inseparable ang pag-practice regular and systematic giving sa care groups. Tungod kay ang distribution sa funds na asa care groups. Muna makaigsunan. Doon na mo'y mga care groups sa iglesia. Dugay na mga ina. Doon na mo'y mga ideya, paunsaon, pagpadagan, pagkanindutan kayo. Apan ato ng dungagan, atong paminawon ang konsepto sa care group na dinadaan sa iglesia sa baan. Doon na po'y ako nga nakita, nga maayo. Apan ato sa paminawan ang sabaan, kung pananglitan, magkatakdo ta, praise the Lord. Usara tag unahuna, usara tag direksyon. Ato lang tanawon, malig-on na itong kausa. Apan timan ang nato ni siya, ang tumoy ni ini, hangtod nga continuous na, hamiling kalag, nga madaog sa tiilan sa Ginoo. Kay maumani ang tuyo sa kausa sa Ginoo.
nga ang mga mata ang mga gipangtawag niya maamuma sa iglesia. Musa sugod karon ang atong mga care group kamo nga nag-exist nga mga care groups na ato nang sugdan sa pag tan-aw ang mga interes ato nga mga higala, ato nang sugdan sa pag abi-abi, ato sa pagsugdan sa pag pamimbro sa ato nga grupo ka, imbitaron sa ato nga care group o katong mga pag-ong nga nabutismuhan na sila ilang kaugalingong care groups nga gimimbrohan o nga sugdan na pudsab na to sila og sulti padasig nga mo imbitar sa uban dito man ang multiplication aning dapita sa mga bag-ong mga sakop sa iglesia. So ato ning sination sulod sa usa ka semana busa nining adlaw ipapahulay atong gastuhon kini siya sa pag pahibalos atong iglesia. Ato silang imbitaron labi na ang mga leaders sa care group paunsaon pagpadagan ang care groups. Kung mantigo na mo pwede nito ma-share din eh, pero kung kinahanglan patagdugang maminaw ta din eh. Dunay ako ipakita ninyo mga kaigsoonan nga pila na katuig mga mag-upat na katuig wa na ako nagamit ninyo mga bahina. Alright, amo i-share sa inyo agik introduction para ugma tanaw na to ha. Ug unsay may himo usab nato niini dalaygon kay Ginoo mga kaigsoonan. Wala man di ko ka stop share siguro. Okay. So ato ning ipakita ninyo. Pagka ninduta kayo, mogi ni ang pinaka hinaman ako nga kanang makita na to mga kaigsoonan. Dugay-dugay na po kung wala nakagamit ani, pero karon nabuhi. Nabuhi. Every church member can do something. Ato magong gituhan pag-ayo nga pinaagi lang sa care group magkuha na to ang gitawag total member involvement. Dalaygon kay Ginoo. So, welcome alang sa ato ang ready naman ta. Di na ta maulaw. Sadyang nakasinati tanini sa pipila ka mga higayon. Nakita gyud mo ang kulang atong panahon na. Una ako si Pastor Dahon na lipay kayo tungod aning kampanya sa regular systematic giving. Ang nakulang kaniadto, nakumpleto na. Dunay dako kay panawagan. Og mao ni ang usas atong ipakita niyo, unang ipakita ko sa konsepto. Sa among panahon, gitagaan man mig katungod sa pag demonstrar sa among nasabtan og pagpadagan sa misyon diin kami na-assign. Ingon nini ang ako nga nasabtan kaniadto sa dagdiha ko sa Zamboanga Peninsula nga ang paghimog usa ka care group sa iglesia, usa ka paghimog gamay nga simbahan sulod sa usa ka simbahan. Kung nagitawag na ko na siya, gagmay nga mga simbahan sulod sa usa ka simbahan. Praise the Lord, pagkaisunan. Sa to ba, ang atong tinagdan sa usa ka care group, daw usa na kinika, iglesia on the making, in a usa ka iglesia nga imo nang giandam na daan, iglesia in the making makaigsoonan nga sa kadugayan mahimo gyud siyang usa ka iglesia na. Busa kung paunsao na ato sa paminawon ang konsepto sa baan, basta sa akong nakita kini nga konsepto ha, gisulod na dinhi ang tanang gitawag combination of all existing concepts and much more. Unya, atong idimo pagkahuman paunsaon, di na ko isigutan ang sulod tungod kay ato sang tan-aon ang sulod niini pinagi sa iglesia sa baan. Apan ang lintunganay niining tanan yun niini pagkadindot kayo iyo Pastor Dahonan Uraog. Represta sa itong ginabuhat sa itong panahon. Ingon niini, mo ni ang una nga care group celebration and revival sa diha patas sa Zamboanga Peninsula 2016. O, mubalik na usab kita, gihapon ta ni Ana, e mo maghihapon, wak may nausab, aning bahin na mag-aigsunan. So, pagkatahong, di na ko ipakita niyo ang sulod sa, apan mo ni ang direksyon sa atong padulngan.
kugikan ugma og Augusto 4 ang August 4 ngadto sa pizza jis atong mapatalinghugan ang tanang gutlo gikan sa pagsugod hangtod sa an hour at dawn ang giunsa usab pagpadagan ang care groups sa iglesia sa Baan. Tungod niya na kanang 4 ngadto sa jis 1 week din siya nga dimol. At hinumduman na to sa July, ang unang simana, gigamit na to sa revival sa stewardship emphasis, makaisunan. Stewardship emphasis, revival emphasis week. Stewardship revival emphasis week. Karon ato na usab, i-plaster ang pagpadagan sa care group nga doon na nay paninapi sa iglesia. O ang nakanindot nini makikisunan, tungod kay ning human na to gisunod ang iya sa planos Ginoo, human kita gihimong basiyo atong kaugalingon lang sa pagbuot sa balang espiritu. Nagingon din niya ang espiritu sa tagna. When fully emptied of self, when every false god is cast out of the soul, the vacuum is supplied by the inflowing of the Spirit of Christ. Mauni ang ganti bitaw sa mga musunod. Sa dengyang habwaon ang tanang mga mini nga Dios sa sulod sa ing kinabuhi. Naimo na yung basiyo. Andam na yung punon sa balaang Espiritu. Mauni magdumala nato. Kung si makita nato sa iglesia, pag mapaubsanon kamo. Muna ang panawagan sa Episo 4:2-3. Pag maaghop, pag mapailubon kanunay. Ipakita ang inyong gugma sa usag-usa. Pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron mutunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu diha sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. Ato nang nakita karon. Papaganin na to na insakto pagkasumpay. Abang ang kasinatian sa mga iglesia nga nagkayusa unsa ka klase nga gahom nga atong mapakita sa kalibutan kung maplastar ng atong mga gagmay nga mga pundok sulod sa iglesia. Matuman gid kini magigsuna, umahitabo gid kini tungod kay mao man ang tinguha sa Ginoo nga ang tanan nga nalambigit niini nga kalihukan walay lain lamang tumong kundi liusa ra. There should be one interest in the church, one desire should control all, and that is the desire to conform to the image of Christ. Sa atong paghimo pagkalambigit niining gagmay mga simbahan sulod sa simbahan, ang ato nga direksyon mao nga nagtinabangay ta sa pagpurma kinaiya sama ni Kristo, mao ni ang atong usa lang ka interes, usa lang ka handom nga atong ginatinguha nga mahitabo nga mopaalayon kita niini imahe sa Dios. Mga kaigsunan, dalaygon kay Ginoo nga kay kining mga bayna di na gyud mapugnang muabot sa atong panahon, kay mo ni ang gitinguha niya. Long has God waited for the spirit of service to take possession of the whole church so that everyone shall be working for him according to his ability. Mo ni gitinguha sa Ginoo Espiritus pag-alagad ang matag-usa kinatibuk ang iglesia nalambigit ni inisumala sa iyang abilidad, sumala sa iyang gasa talintong gi PR sa Ginoo kaniya. Ato lang kining magkaplagan sa diyang mapaliok na to ang matag care group sa ato iglesia. Sa makaigsunan ngadto ang atong care group ini present situation. Kadugayan sa ding ato nang nakuha ang dugang nga nasabdan,
ato nang gi-integrate ang present ministry sa present reality. Ang matag usa kasakop niining gagmayng pundok ahimo nang usa ka magwawali ang direksyon niya until the evangelized becomes the evangelizer. Pagkataho makaisunan mao ni ang sulod sa atong may nga mga simbahan sulod sa usa kasimbahan. Praise the Lord mga kaigsoonan. Ang hinaot ko nga human ni ining tanan atong maduyugan ang kalihukan sa atong iglesia. Kay do naman tay in charge nini ang NDRIL ang samatag sa atong union og samatag misyon. Maduyugan nato kining may dugang ng pagsabot, tinaw nga pagsabot sa atong katuyuan nganong kita angay nga malambikit. Pero di ta mabalaka nganuman bisag unsay buhaton sa atong pagkamagministeryo sa lod sa iglesia, doon na naman puntay tubil, doon na naman puntay bala. Muna nga, di nakusudlon ang konsulod, ang konsepto ni ini, paunsa. Pan, ako lang ipakita ninyo, si una, ning tanan makaigsunan, unsa daw, unsa iyon, usa ka magpadala, magdala ngato sa usa ka kasinatian sa tibuok kalibutan, atong masinatian gitawag global unity. Gibuhat ka na, nga mabuhat lamang pinagisbala ang Espiritu. O mahatagan og igong gahom ang pagsulti sa katapusang pasidaan sa purma nga tulo manulunda. Mao man ni ang direksyon. So, nagka-do na ta after tulo katuig sa atong kampanya. Dili day sayang ang atong pagpangabudlay. Kaduna tay katuyuan. O kitang mga ni-anin dinhi, naggigas pagsugod, makakita na sa dakong hulagway nining ato na kalihukan. Dalaygon kay maging ang Ginoo maging sunan. Atong kimanan, kung tanduyugan nato kini nga kalihukan, giingnan kita ang mensahe, pagapasanon, dili pinaagi sa daghang panaglalis, kundili sa laom nga pagkakabig sa Espiritu sa Dios. As per experience maging sunan, dili yun ta magkalalis. Ganuman, pagkanindot, tag sa tag buhaton na atay pagabuhaton ang kana lang maglalis sige glalis kato mga way gipang buhat kato mananaw lang nya manaway mao ra gyud ato nakita apan kang tanang muduyog malipay gayud makaisunan malipay nga matagbaw sa mga panghitabo nga atong giapilan o sa kinika karon labi na nga na emphasize na to ang gitawag global mindset gibuhat ato dinhi og na nakaabot kini kalihukan tibuok kalibutan plus nagbuhat utas atong kalihukan dinhi. Praise the Lord mga kaigsoonan. Global mindset mao ni ang gahom nga to ipakita niyo sa gitawag care groups sa pagkaron as of August 1, 2024 dinhi sa ato ang platform do na nay nasulat sa atong sa atong group chat. Doon na nai 202 ka care groups ang gipalista. Representing 39 churches, 11 missions og 3 ka union. Kung wapil mo diya sa Japan, la isulat niya apil diya Japan o niya Kikugawa 4 baka care groups na. O niya Japan Gifu 3 ka care group. Ana siya. Idugal na diya sa tong group chat parang ma lista na to. Sa to pa, doon natay mga 200 ka care groups ang atong tagaan o kanang panahon nga makakat-on sila. O karong sabaduha, atong higayon nga, imbitaron na to ang tanan sa atong simbahan, labi na mga care group leaders o members nga mo sulay sa paglantaw paunsaon pagpadagan sa care group. Sugod ugma, mga kaigsoonan, nabot sa punto nga ato makita kining highest and noblest calling. Nagingon ang gatong Ginoo, labor for God and for the salvation of souls is the highest and noblest calling that man ever had or ever can have. The losses and gains in this business are of great importance for the results do not end with his life but reach over into eternity. Aganindot kayo. Ma-refresh tayo usab kita sa tanan nga mga ginaptudlo may tungod ining gagmay nga mga pundok
sulod sa God, sa atong mga iglesia. Gikan pa kaniadto hangtod ron busa kung ato ning hatagag kinabuhi ingon ini na ang mahitabo og sugod magaisunan og atong tan-aon sa unahan pagkadako sa mga butang talagsaon nga atong masinatian kauban sa atong mga igsoonan. Dili ato ni siya biyaan magaisunan nga partis introduction. Ako pasultiyo ninyo Pastor Daunan, magka-mute na ka. Pastor Daunan, magka-unmute na ka. Salamat sa inyong pagpadalinghog nining party nga nung kinhanglanon kining atong nga pagkasabot sa care group. Alright? Pastor Bernabe, basig di na po kaka-unmute din ha. No. So, Mike. I-co-host ako, Pastor Mike, akong i-control ang kanang mute o unmute. Maka-mute malagi ang, maka-unmute malagi ang uban. Nakuhost naman ka, Adrian. Asa ka na, Ben? Isto. Isto. Alright. Gahapon, wala niya ka. Istorya. Aming gawas di ka kanina. Gikus mo ka na ako kanina. Kus ka na ako. Sige po maka-unmute. Pastor daw na. Alas 3:59 na. Mapasan na ba na ito ni isa kuan? Ato sa atong hulaton. Pwede na. Pwede na siya. Pastor Daunan, pwede na Pastor ka mo unmute. Oh. Ngano ba maka-unmute man ang uban? Kung saan nakita po dyan, di na. Naikuan, Pastor, naay kaning gitawag na itong host tools na diri ang ato ang control. Wala man lagi. Ang uban, magka-unmute lagi siya. Naday na pistit po lang. Pwede na ito ni siya makuan na ay control na ito di aning pagmusulod ang ato ang mga participants. Dili maon ang ilang video, pwede. Then pwede po nga dili sila makamute. Sige, Pastor Daunan. Alright, so og di pa sa katingog ato sa ning ipa salida magkaanam tag kanindot og sa drama pa ni nagkaanam kanindot ang sugilanon ni ining panghitabua o niya ma-refresh ta sa pila na katuig nga may labay aning tell the world makaigsunan introduction beautiful promise of Jesus Christ who said I will come again. Sometime about 1843, our Savior Jesus Christ will come to take us home. Never has my flock heard a message such as yours. You don't want to hear about the end of the world, sir. Gentlemen, free ale to the end of the world. Message was never meant to be about a single date. Lucy, what have I done? Mr. Miller and those who listen to him suffer from a grand delusion. If you would just give God a chance. I did that already. We're penniless, Joseph. I'm being convinced by the word of God. I know no other way to test Hera from truth. Is this but a cunning one devised, fabulistic? Consider me someone who's fallen off the path. My son, would God I had died for thee. To what, Brother Himes, have I won them? Disappointment. Despair. Ellen Harmon's visions are a lie of the deceiver. Brother Nicholas. Do not be fooled. So where's the Ancient of Days? In heaven. You have won thousands. I shall never again doubt the faithfulness of Scripture. I saw the Advent believers walking on a path, and as long as they kept their eyes on Jesus, they were safe. What do we say to being called the Seventh-day Adventists? Your house is the world. James! Boys, go get the doctor! I have put two sons in the ground, Mr. White. You are going nowhere.
go in power to all nations, tongues, and peoples. This is the inspired testimony of God. The message we bear is a worldwide message. Alright. Thanks so good, Balanda. Okay, mag-aisunan, Pastor Bernabe, makasunod ka. Og di ka kasunod, Pastor. Ilan, buong po taan na ikaduha na. Ah, sige, siguruhan na inyo, ugmang adlawa. Ato nang i-turn over, mag-aisunan ang panahon sa ato nga kaubang union, Southeastern Philippine Union Mission, alas 4:03 na, mag-aisunan. August 3, 2024. Adon na 166 ang niya sa itong plataforma. Adlang ipapahulay. Balikon ako sa pagpahibalo sa tanan. Gikan ugma. Ato makita ang konsepto sa care group nga doon na nagapractice o regular and systematic giving. Namduman ako, inseparable ni siya mag-isunan. Dili pwedeng na ay systematic giving na walay care group. Na doon ay care group na walay systematic giving. Gani, muna ay nakulang sa amo nga mga panahon. Karon nga, kumplito na, padagano na ito ini siya, o ato nga tabangan ng ato iglesia, labi na ang ato nga NDRIEL, nga nagakampanya ni ini. Pag-ayo aron ang usa ka talagsaong gahom ni ini, mabati na ito sa atong panahon. Welcome, Southeastern Philippine Union Mission, Biyahing Northern Davao Tagaron o gato'y hatang panahon ang Pastor Dante Dabukol. Daghang salamat Pastor Mike sa kahigayunan. Ayong buntag kanatong tanan. O gato'y itimbaya ang atong good morning, ang atong Southern Asia Pacific Division Stewardship Director Pastor Jibel Simba. And of course si Pastor Jerry Estabilio, ang ato nga North Philippine Union Transfer Stewardship Director, o si Pastor John Saliuman sa Central Philippine Union Conference, o sa Southwestern Philippine Union Conference, Pastor Michael, o sa ato nga bago o bata nga nahimugso nga union sa Mindanao o sa Pilipinas, o bisan pa sa Southern Asia Pacific Division, ang Southeastern Philippine Union Mission. Niining kabuntagon akong kuhaon ang kahigayunan sa pag-abi-abi kanatong tanan. Niining ato nga an hour at dawn gikan sa Japan, Kuwait o ubang mga nasod nga nakiglambigit nato dinhi sa upat ka mga union sa Mindanao o sa Pilipinas o sa tanang mga kaigsoonan nga nakiduyog kanato niining kabuntagon sa ato na pagpakiguban sa an hour at dawn, Luzon, Visayas ug Mindanao. Among itunol ang mainiton nga pag-abi-abi kanatong tanan niining ato nga kahigayunan. Ikan dinhi sa Bali niata karon sa Lago Hotel in preparation sa ato ng Back to the Altar Bible Conference dinhita karon na himutang o among itunol dinha kaninyo ang tanan sa ang mainiton nga mga pangmusta o pag-abi-abi ni ining ato nga panag-uban ni ining kabuntagon. Pastor Michael, siguro kalos na kamo ani Pastor Mike, ay ugma naman mag-start opening night ang ato nga Bible conference. Busa, nining kabuntagon ang magdala sa ato nga Now at Dawn mao ang Northern Davao Mission. Si Pastor Jolly, I don't know kung naa si Pastor Jolly Esteban. Kung wala, atong ihatag kang Sir GC Alfanta ang kaigayunan sa pagdumala, pag-anunsyo, pag-plaster sa ato nga programa ni ining kabuntagon nga pagdumalahan sa Northern Davao Mission. Pastor Jolie, are you around?
Or ang church, Mario. Hindi na ang church siguro. Okay, si Pastor Rasto. Okay. Maayong buntag, mga... Maayong buntag, mga kaigsunan, o Happy Sabbath. Maayong buntag, Happy Sabbath. Pag dumala sa pagpaila-ila sa tuang mga participants sa tuang Don Worship karon. Dili pa ko pag di pa ko ipaila-ila ang tuang mga participants. Ako na ipanimbaya kamong tanan nga naminaw karon sa tuang karon nga Don Worship. Ako ipanimbaya tanan ako mga kauban nga mga pastors karon nga naa sa Indonesia og ang tanan nga mga kaigsuona nato karon nga naminaw ilabi na gyud diri sa Mungkayo district nga sakop sa Northern Davao Mission. Ako sa panimbaya ang ato ang mga leader sa Northern Davao Mission nga gyud malahan ni Pastor Seth Suan o sa tanan nato nga mga kigsunan nga minus tibuok nga kalibutan. So, dili na lang ako dugayon sa pag paghimaw panimbaya tungod kay atong oras paspas kayo ang dagan. Mao nga akomodasyon na lang ko sa pag paila-ila sa to ang mga participants sa to ang Don Worship karon sa mga dalaygon kayo ang Ginoo nga nakahimaw kita sa pagpamagod niining sayos kabuntagon niining adlaw nga igpapahulay. Ang ato karon nga magdumala sa to ang Don Worship mao ang iglesia dinhi sa Yellow Mountain. Kani Yellow Mountain ato kini siyang makita dinhi sa Diwalwal na magtawag na siya yellow tungod kay ang colors bulawan yellow man mo nang gitawag siya og Yellow Mountain Church. So, kani Yellow Mountain mao natahasan tungod kay mayo ang ilahang performance usab in terms of COP. So ato sa mapaminawan karon kung unsa ang ilang mga pamaagi nganong mayo ang dagan sa ilahang COP o sa ilahang panudlanan sa stewardship. So atong mga sugdan karon sa pagpaila-ila ang ato nga mga participants. Ang ato ang opening prayer pagadumalahan kini ni Brother Romeo Telos Jr. usa sa mga elders ni ana nga iglesia. Sunod mga atong special music kani paggahimon sa audio presentation. O dayon ang ato nga speaker. Ang ato nga speaker mao si Sister Jade Hyacinth Puntimayor. O dayon mosunod ang atong mga testimony. Kani pag moon sa tuwa nga speaker o tuwa nga mga selected nga mga mamulong. O dayon na ang ato ang treasurer's report nga kani pag dumalahan ni Sister Eloisa M. Maraviles. Dayon ang ato ang closing song sa itong audio presentation. Then ang ato ang closing prayer nga kani pag dumalahan ni Brother Galo Maraviles Jr. Ang ato ang programa magapadayon sumala sa kuwang agi anunsyo. Ang inyong presider mao ang district pastor sa Mungkayo district, Pastor Benji Razo.
Opening prayer, Pastor Binje. Wala ang ato ang opening prayer. Kita nalang kung nalay ampo. Yes, naana sila. Dili lang sila maka, dili lang sila ka-sounds. Ana. Sina? Ah, sige. Okay na, nadungog na to. Nadungog na to. Hilo Mountain. Okay na. Go ahead. Ampo ta mga igsuon. Okay, mag-ampo ta. O Diyos nga mahigugmaon sa nga tanan, dalay gun ikaw amahan sa walay katapusan. Tungod kay ikaw, maayongan hikanamo. Salamat sa lugway nga kinabuhi imong gihatag. O Diyos nga mahigugmaon sa nga tanan, initak naa, nagahimo kami sa Dawn Worship via Zoom. Gihangyo namo amahan, ikaw maga panalangin sa mga programa karon nga pagahimuon. Itugot amahan, ikaw maga panalangin sa among magsusulti, Sister Jade Hyacinth Marabiles, Puntimayor. Itugot amahan nga ikaw maga lamdag ug langit nung kaalam ngadto kaniya. Bisan pa usab ka namo, andamon mo usab ang among kasing-kasing sa pagdawat sa imong pulong ni ining taknaa ug mahimo kining inspirasyon sa among pagpadayong pagpangalagad nga matinud-anon ug labing suod nganha kanimo. Itugot amahan nga kini nga down worship mahimo nga dako nga panalangin sa matag usa bisan pa sa tibuok care group nga nagalambigit ni ini nga takna. O Diyos, daghan pang wala malitok sa akong ngabil apan ikaw labing sayod busa itugyan namo ang tanan nganha kanimo. Dalay gon ikaw o Diyos sa walay katapusan ug ang imong gingharian maanapon ta kanamo ug ang imong kabubuton matuman kay kini among gipangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus among person maluwas. Amen. Hello. Good morning. Happy Sabbath. Morning. Good morning. Good morning. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Mayong buntag, Yellow Mountain. Go ahead, go ahead. I-unmute. Walay sounds. Ilo Mountain, dili magawas ang... Nag-open pa murag mag, lang, murag mag-share, mag-share siya og PowerPoint, Pastor Dan. Ginagamit mo lang si Dagpan. Hello, happy Sabbath. Okay. Kusgan lang ang tingog, ma'am. Kusgan. Okay. Happy Sabbath. Good morning, happy Sabbath. Good morning. Good morning. Okay. Okay, mag-shared screen. Mag-shared screen. O sa ko. Makadungog ang inyong mga kauban din na, ma'am, sa tingog na to din eh. Makadungog ba daw mo? May nag-headset man ka? Pwede rin mag-dili mag-headset siguro, Pastor Dan. Oo, okay ra, dili ka mag-insit, at least ma-share ang audio sa imo mga taong pan mo. Ah, okay. Ano?
Mati lang ako ng headset. Dumadunggan. Medyo nawala. May problema sila kung hindi sila mag-audio. Ah, microphone ang inyong problema. Paki-open ang inyong microphone din. Laptop na yung gamit, no? Microphone sa yung laptop. Microphone sa yung laptop. Nadungog na to, Gaina. Wala siya nag-headset yung microphone. Ma'am, pwede ni mo i-click ang kaning kuan audio na to sa Zoom ni mo, tapos i-select ang kanang speaker nga kuan. Kaya nakaset ka sa kanang kuan headset. Earphone. Munang dili ka madungog. So Benji, nanalay ka din sa Mungkayo? Mas alam ka din na? Kuan na, mga kung April. Sugod ko sa April. February, sa kuan pa mang February, di na pa mang kaspanabo. Oo, oh, nagsabot-sabot pa tato ba? Mm. Bilaro kasi manag, balhin ko. Ah, pulan pa di ay. Nago nga. Na ako na to na plaster ang programa niya kay ibalhin mo kalit. Na nakasa mo kande ay bulawanan sa bulawanan kasi di makasunod akong mga sa man ni sila ha uban ni ko na sila kasi dan sa pag sit aning ilang kwan tingnan mo. Hello, happy Sabbath. Okay, go ahead. Go ahead. Dawag na. Nagawas na inyong audio. Very good. Ah, nag-headset gapon sila. Oh, nag-headset gapon. Dili may madunggan sa ano, Pastor. Sige lang. Set na, ma'am. Ang imo ang laptop sa headset. Pwede man naman change into speaker. Pero sige na lang, go ahead na lang. Pesa, sulay lang daw sa. Minsan, napay chance. Oh, napay time. Sulay daw kuno Adrian, o guide sila. Eh, basin, para sa iyo. Kanang konbitaw sa inyong headset, nalak na siya. Nalak na siya dito sa sulod nga. Sige lang, okay na siya, ma'am. Kaya nanay, dipilis ang inyong kanang suksukanan na bitaw sa inyong headset. Oo. Ano na? Masipadali na daw. Kanang mag-share screen ko, Pastor. Oh, sige, nakuhos naman ka. Sige daw, sulay na po niya. Pansin, uglahit na po niya. Pwede na maka-share screen pa, sir. Sige, sige. Asa? Ano, ma? Makita na? Makita wala ba? Wala pa. Naman ko ito i-click good? Wala pa. Dara sa lang? Dito na, pagkada ka. Aman. Multiple. Makita ba ang screen? Tapagyan, wala pa gihapon. Wala pa gihapon. Diary na sa Sudan. Basin mag lahat na ila. Unsa lang inyong nakuhos naman mo. Opo. Na-click na ninyo ang share screen din ha. Yes green po. Sa boss. Opo. Okay. Ang inyong presentation na open na? Yes po. Hmm. I-click ang inyong presentation dayon share screen. Share screen. Asa man ni dapat? Can I share? Laptop na siya, ma'am? Yes po.
Oh, sige. Share to the link as well. MacBook na? Hindi man mao. Laptop po, Pastor. Ah. Ma'am, i-open danay mong PowerPoint, ma'am. Dayon human og open si mong PowerPoint, adto ka sa Zoom na i-marka diha kanang nay aro nga kulay green, i-share. Mugawas dayon ang kadtong screen nimo nga imong gi-open daan sa imong katong PowerPoint. I-click nimo na siya dayon nasa baba color blue, i-share nimo siya. Kung naay imong video, pwede nimo i-click sa right side ang kanang naay share audio para nga mag-play pod siya unya. Isa-isa lang, Brother Dian. Unahan sa itong kuhan. Sige. Okay na, ma'am. Tapos i-slide show lang siya, ma'am, from the beginning para takos. Thank you. Slide. Okay, kana. Ang audio na ba? Okay. Uy, wala. Individual guidance. Okay naman, dako naman, oh. Okay, so hey, ma'am, go ahead. Good morning and happy Sabbath. Our council and stewardship this blessed Sabbath morning is found in chapter 11, page 63. Expect individual guidance. So on tag next. Dili siya mo next slide. Okay ne. Nabali Pastor Mike kung sa ganin ang pag i-change daw ang display setting, ma'am. Sa ibabaw na i-display setting. O kana i-click na din ha. Swap presenter. Swap presenter. Sige, kana i-click na. Okay, very good. Go ahead. Hello, di ko kama. Kumbasa sa kong no. Ah, nasa note, Pastor Dan. Balik lang mo sa swap presenter. Ay, mabasa. Oo, na ako'y note po. Ah, sige, balik lang ka sa katong swap presenter. Napasin mo to. Asa ta kita bang ikutin ano dito sa screen mo sa umpisa ini ito kabasa ka. Ah, okay, alang aking Councils on Stewardship page 63. So Sister Ellen White wrote, there are poor men and women who are writing to me for advice as to whether they shall sell their homes and give the proceeds to the cause. They say the appeals for men's means steer their souls, and they want to do something for the master who has done everything for them. So just like what happened in the churches of Macedonia, as described by Apostle Paul, they first gave their own selves to the Lord. Then they were very eager to give their means for Christ. So if we are willing to give ourselves wholly unto the Lord, tibuok natong kaugalingon, then we will give our means for His redemptive work.
I would say to Satch, then ning reply si Mrs. White, I would say to Satch, it may not be your duty to sell your little homes just now, but go to God for yourselves. The Lord will certainly hear your earnest prayers for wisdom to understand your duty. Testimonies for the Church, Volume 5. Okay. So before we make decisions, big or small, it is very important to go to God first before we make a move. So, I mura to siya tanan ang ano, saga expect individual guidance, and parang I feel incomplete, nakulangan ko, and so I read the Testimonies for the Church Volume 5 for reference, and I read more and I want to know more. So as follower of Christ, kita as followers of Christ, what is our duty in these last days? What do God wants us to do? Okay, so mata ang supply ni Mrs. White, but I can say to those whom God has entrusted goods, who have lands and houses, commence your selling and giving alms. Make no delay. God expects more of you than you have been willing to do. Na, sometimes we share na we are willing to do, we are willing to give, but God expects more of us. There is work to be done now to make ready a people to stand in a day of the Lord. Be prompt in rendering to God his own. So this is the challenging answer of Sister White, especially to those who inquire her about the selling of their homes. And let us take note of the word make no delay, and not tomorrow, but now. There is work to be done now. So our means must be invested in the work of saving men, who in turn shall work for others. So one reason why there is so great a thirst, or makaingon ta usahay nga kulangan ta sa espiritu sa Ginoo, because some people are robbing God. I hope na wala na sa atoa dere. I'm sure na wala na din niya sa atoa. Okay. Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. God is able to make all grace abound toward you, that he, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. 2 Corinthians 9:7-8. So Paul lays down a rule for giving to God's cause. So mayroong naibalaod nga gihatag ni Paul, and tell us, gisulti anta unsa ang resulta ani. Kung muhatag ta, unsa resulta sa akong kaugalingon, o unsa resulta pod alang sa Ginoo. So God's providence is always, always sufficient for us. But this I say, ingon din haa sa Corinthians 9:6, he which soweth sparingly shall reap also sparingly. So kung magtanong ta gamay lang, gamay ra pod ang atong abot. Pero kung magtanong ta og daghan bountifully, we shall reap also bountifully. All that men receive of God's bounty
still belongs to God. Tanan nga atong nadawat, iyahana gikan. Whatever He has bestowed in the valuable and beautiful things of earth is placed in our hands to test us. So tanan nga atong madawat, gihatag na sa Ginoo para di ay nga masulayan ta niya. To sound the depths of our love for Him and our appreciation of His favors. Whether it be the treasures of wealth, ang uban na panalanginan sa salapi, or of intellect na panalanginan usab sa pangutok, they are to be laid a willing offering at the feet of Jesus. So whatever we have, bisag unsa ang naa sa atoa, ato ka nang i-offer diha kang Jesus. None of us can do without the blessing of God. Wala kita'y mahimo kung wala'y panalangin sa Ginoo. But God can do His work without the aid of man. Bisan pag wala ta, mabuhat sa Ginoo iyahang buluhaton. God has given to every man His work. Apan kitang tanan, gidihugan, gihatagan taog, mga buluhaton, iyahatang gisaligan sa iyahang treasures of wealth, or sa ato ang pangutok, gisalig na niya sa ato ang atong gamiton as faithful stewards. So, bisag unsa ang ato ang i-render diha sa Ginoo, through His mercy and generosity, at butang na sa atong account as faithful stewards. However great the ability of man, he possesses nothing which God did not give him, and which he cannot withdraw if these precious tokens of His favor are not appreciated and rightly applied. So, with the sovereignty of God is bound up the well-being of men. So, sa ato ang well-being palang daan, as kita mga katawhan sa Ginoo, ang ato ang spiritual, iyaha ginagikan, ato anong gipangayo, pero sa iyaha nagikan, ang atong financial, ato nang ginaampo, pero sa iyaha ginagikan. So, bisan unsa ka, dako sa abilidad nato nga ato naa sa ato wala kanay pulos kung dili nato na siya i-give back sa iyaha, give back the glory. And last, when we seek to promote His glory, we are seeking for ourselves the highest good which it is possible for us to receive. Brethren and sisters in Christ, God calls for the consecration to His service of every faculty. So, tibuok yun mga kaigsoonan, tibuok kasing-kasing, huna-huna, ato ang kalag. Every gift, tanan nga, gasa nga atong nadawat, you have received from Him. He wants you to say with David, so gusto sa Ginoo mga kaigsoonan nga, mapariho ta, makaingon ta, kauban ni King David. All things come of thee, and of thine own have we given thee. Tanang butang, gikan sa iyaha, og ang tanan pod, ato pong ihatag sa Ginoo. Both riches and honor, ang kadato og ang honor, iyaha na sa Ginoo. Gihatagan ta niya og kusog, gihatagan ta niya, ginasupply ang atong panginhanglan. All is thine alone. He is our great creator and provider. So, tanan na to, it is all of the Lord. So, iyaha man day tanan, nga naman nga, usahay magduha-duha man taghatag. No? So, pangayoon na to sa Ginoo, mga kaigsuunan nga, wala o wadun ang ato ang pagduha-duha. But of course, dinhi sa at mga kaigsuunan sa COP,
I'm sure nga wala na ni pagduha-duha, sigurado na gyud kaayo ni ang pagsalig ug pagtuo diha ni Kristo. Let me share with you my wonderful experience in giving my COP. Actually, I've been practicing giving my COP 12 years ago since I got my job, and God never fails. So, grabe, daghang mga panalangin, answered prayers, countless blessing ako ang nadawat, and I'm so thankful to God. And all I have is of God. So, one particular instance, mga kaigsunan, isa lang dyan di akong ma-share tungod na sa kadaghan. Pagkadungog na ako, gikan ani nga group, ang message about sa katong total gani sa offerings of the Israelites during dito pa sila sa kamingawan. They were asked to contribute in the building of the temple. So, daghan kayo ang nag-offer nga nabalik gani, tutungod na sa kadaghan, gipanguli gani sa mga Israelite ang ilahang offering. And it was about 35% kung wala ko nasayop. So, I was, pagkadungog na ako mga kagsunan, I was moved. And kanang, I felt nga, hala, ang akong COP is kulang, ready ay, gamay ra. So, it was not enough. And I asked God to help me because I want to give more. So, thrilled kayo ko and excited kayo ko. And I trust God that I'd be able to do so. And I'm so happy that I did. So, after a few days, mga kaigsuunan, nga katong nag-add na ko sa ko ang COP. So, my husband got a call from his cousin, Ate Jean. Kani si Ate Jean, for more than 20 years, wala sila'y contact. After lang ato, gitawagan siya, and then, niingon nga, paduon ni sa ilahang balay, gikan man siya atog abroad, and he said nga, naa siya ihatag nga duha ka box of clothes sa Nina. And isa ka box po nga shoes for my son, Jaden. Nya, kana siya nga blessing nga niabot mga kaigsuunan. Giplano na namo a year before pa. Pero sigrag ka postpone nga plano nga mamalit mi og bagong gamit sa bata. Kay nagadako na siya. Nya, sige ka postpone kay walay budget. So, unexpected kaayo, kadto lang nga, dili, gamay ra pud nga porsyento ang ako ang pang nadugang mga kaigsuunan, pero ang panalangin nga ni abot 10 times more. So, after I gave more, kay ni dugang mangko, I received more blessings pud. But, let us take note nga, this message to reflect on nga kanang we give more and we receive more, dili ni siya mao ang kanang kubaga sumada, but it is the commitment and faithfulness to God, the most important value nga anaa sa atua, ato ang ma-demonstrate o atong ma-practice, ato pong ma-share sa uban as Christ's followers. So, mao lang to, and I hope nga aduna mo'y nakutlo sa ako ang na-share karon, and especially sa ato ang councils on stewardship, that ang tanan, yahaman, so ato pong ihatag ang atong tanan alang sa buluhaton sa Diyos. Daghang salamat. Ang ato ipadayon ang report sa treasurer. Skip. Skip.
Diyos, hindi titipin. Ano ko iyan? Minimalis na. Dito na kayo sa loob. Nakatututin na ka. Ano ko iyan? Pananin? Dili, ila ka. Slide na na. Kinaagihan na siya na. Na-save. Ang aking pipitin. Ang pabangin ko ito. Ang sa'yo tayo sa aking pipitin. Na. Ay, yung mga. Naraw. Sa support. Wala. Wala pa. Share pa na ito. Hello? Happy Sabbath. Sister, kusga lang, kusga. Nasa share, pasal doon. I-share ba? Na-stop share man sila kanina. Oh, nag-open mi sa amo ang PPT kay wala na sumpay, Pastor. Makita, makita na. Wala pa. I-drag ninyo tong kay... Di na mo. Siguro... I-close ang ubang presentation. At least, dili mo mawala. Okay. Okay na ana Pastor, kikita na. Oh, slides yun na lang. Slides yun na lang ang kuan. Okay. Okay. Mauni ang amo ang report dyan sa Good morning again. Happy Sabbath. Mauni ang among report gikan sa Yellow Mountain Church sa Mungkayo, mga igsoon. Liberality Index sa church nato diri sa Yellow Mountain sa 2023. Mauni siya ang sa January is kung basa ang sa napagwala. Hindi na ko. Pakita man no, 9.8, then sa February is 9.05, 8.33 sa March, sa April is 9.5, 8.84 sa May, 16 point something sa June, 11.38 sa July, and sa August, 11.85, September 10.75, October 11.27, and 13.16 sa November, 23.69 sa December, mga igsoon. So, kani mauni ang sa 2024 from January to July, 10.9 sa January, sa February is 11.8, March, 10.8, April, 12.4, May, 10.5, June, 12.34, and sa July is 9.7. Ay, mauni ang mga kaigsuonan sa YMC. Pastor, kanitanan, maura may mga unom ka, unom ka, kaning bubong, unya, naami tikas nga tulo ka buok. Ikatulo ang speaker na tugay na wala diri sa among picture mo na siya ikatulo nga pikas kay ang iyahang husband naman sa Tagum na member mga kaigsuonan. Unom lang may ka bubong diri, duha may ka duhami ka care group. So last Sabbath dinamo nga gikuha nga picture kauban sa mga pipila nato ka mga bisita o sa ato ang mga sa atong usa ka Bible student na naa diri sa Luyo. Okay, so kaning
ang ato ang church na aman mi diri sa bukid sa ibabaw gyud mi kaayo, kung inigabot nimo sa diwalwal pag pagsulod pa lang nimo makita na nimo ang church mo na nga naningkamot mi nga makural kay pangpang man siya, mo na ang among project ang amo ang kural nga kining bakal na mga kaigsuonan unya wala gyud mi bisag piso nga giamot ana kay tungod nagmatinumanon ang mga kaigsuonan sa amo sa ato ang COP mo na nga kanang bisan pa ang mga ginagmay nga mga galastuhan panahon sa pahina do wala mi naggasto og kanang ano kanang panday or welder kay naman tay igsuon atong tigulang sa iglesia nga makabalo siya. Ang aside from that, ang tanan expenses gikan gyud sa ato ang panudlanan sa iglesia, mao ni ang kural dito sa Luyo nga gi-extend namo paingon dito sa Luyo kay na ano ni namo nga project tungod kay duna tay usa ka igsuon nga na slide nga na may gani kay wala na hitabo sa iyahang kuan dako pero kanang nahulog gyud siya mga kaigsuonan dito sa ubos. So kani ato aning church during service sa blackout cellphone generated lang gyud ang among kuan kanang light kay ngano kanang wala man mi ano sa una generator pero after nga nag COP mi nakaproduce mi og genset mga kaigsuonan so dako kay panalangin kay bisan og mag blackout dere sa kanang Mount Diwata makahimo gihapon mi sa ato ang serbisyo dere sa iglesia. Okay, so kadtong last nga ano Youth Congress nagpadala ta og kanang murag tibuok iglesia na among gikuan kay gamay ra baya mino puno ra ka bubong murag tibuok iglesia na ang amo ang gidala dito sa kaning MVC nga do na mi official delegate nga kanang duha ka buok nga youth kaning nagbitay sa PC mao nang usa nato ka delegado nga batan-on mga kaigsuonan ang among batan-on diri kay sa pagkakaron karon nga tuig wala na gyud na bilin kay nang lakaw naman kay nang eskwela mga kaigsuonan. Last congress mao po ni nangadto tibuok iglesia pud halos ang nangadto dito mga kaigsuonan all funded from our church fund kay pasalamatan nato ang Ginoo nga mga kaigsuonan nagmatinumanon sa ato ang mga halad og ikapulo unya kanang dunatay usa ka nadala didto nga gikan sa kaning care group nga pagpaningkamot sa Bible study na kapabautismo ta didto usa ka buok mga kaigsuonan dako kain kalipay sa langit yung panimisiswet nga bisag usa ka kalag nga mudawat kang Ginoong Hesus so dako gyud sab namong gibate nga kalipay nga aduna tay usa ka igsuon nga nabautismohan didto panahon sa congress. Okay, ang YMC adunay duha ka care group Urim and Thummim ang amo ang mga activities kanina highlighted ni siya katong naisunog na hitabo diri nag feeding me nagpakaon me sa mga tao dito nga nasunugan kay ubay-ubay man to sila ka mga pamilya na nagdistribute me og used clothing mga kaigsuonan mao na sila ang namili sa amo ang mga gidala nga mga used clothing dito sa ilaha mga activities ni sa amo ang care group kaninga panahon kaning naay tao diri sa tunga naka white pastor ni siya sa lain nga denomination kani isa manggod nato katigulang ang iyang asawa is na assigned dito sa bukid sa Kabangkalan at teacher man ni siya nya tuana pud sila dito nakatukod sila dito og balay gani mao na amo ang kaning site katong nag care group dito kay schedule man sa ilahang family nga dito may mag care group so nag invite ang ato ang tigulang sa kuan sa kanang iyahang mga silingan pod mo ni pastor sa lahi nga denomination nga siya ra pod ang nabilin anak sa among pictorials kay kanang mga ano manggod mi ba mga dasok-dasok na og ida dili na kaay mi makahuna-huna ana ang picture panahon sa mga katiguman so pagkadumdum na mo nga kinahanglan mi magpicture siya na lang nabilin ang pastor og dako iyahang pagpasalamat kay nakadawat siya ato ang
libro nga ingon pa niya nga gihandom doon niya nga iyahang maangkon ang Great Controversy, mga kaigsoonan. Niya mao ni ang activities namo sa among care group kani si kaning na focus diri nga kanang tao mo Melbourne nag-conduct siya og Bible study niya kani sa Picas bud activity namo sa amo ang care group. Duha ra among care group ang Urim og ang Tumim, mga kaigsoonan. Ay, wala na lagi. O mga igsoon, mao na to ang ako ang report og ihatag nako sa host ang panahon. Salamat sa iyong kabuntagon, kauban ninyo, and happy Sabbath. Okay. Pastor Binji, pwede niyo ma-describe, Esther, ang unsa kalayo ang Yellow Mountain sa Mungkayo? Siguro ato pang tan-on ang taga Yellow Mountain. Ma'am Eloisa, mga pila kilometers gikan sa Mungkayo ang Yellow Mountain? 18 kilometers, Pastor, gikan sa poblasyon. 18 kilometers. Oh, according 18. Kang Google. According kang Google. Ah, okay. So, na-recognize dito mo sa atong regular and systematic giving seminar sa NDM last July. Yes, Pastor, nakadawat mi sa gift nga 10,000 plus katong gi additional nga 5k sa ano sa NDM. Unya. So nadawat na ninyo ang total nga 15,000 for evangelism. Actually, Pastor, wala pa kay kanang ano pa amo pang ang among elder na ingon pa siya nga mag ano pa daw mi maghimo pa daw mig letter of authorization for Pastor Razo nga magkuha siya dito sa office. Okay na to siya, i-direct na to siya kay Pastor Razo. At least magamit na ninyo ang evangelism. Ang accounting department na ang maghatag ato through Pastor Razo. So sila Pastor Benji, paki-follow up na lang sa Yellow Mountain. Usa ni sa mga na-recognize na to Pastor Mike nga COP friendly ang Yellow Mountain. O salamat sa inyong presentation karon. Na dito'y sa presentation ninyo dito sa siguro na ay ang graph ninyo taas ang usa, mubo ang usa, pero ang inyong disparity naabot na og 10 o uban pa. I don't know kung asa, pero sa 2023 nakaabot na gyud mo sa gitawag nga generosity index nga atong gina-required nga 10 and above with consistency of 6 months. Pero katong next nga slide nga naadto ang 10, pero ang iyang nga graph wala siya nagtupong sa unsa ni tithes and offerings. Pastor Dan, sige lang, at least naadto. Yes, Pastor Mike. Murog na insakto tong pagkahimuan nila sa graph from January to July 2023, pero from August 2023 to December, it's either ang graph nila wala na doble kay taas man ang ilang generosity index. So kibali, murag katunga ra ako na obserban, murag katunga ra tong sa graph kay matingala mi ambot, matingala ta nga more than 10 ang ilang generosity index, pero ang nasa graph katunga ra. So possibly nga from August to December 2023, January to June 2024, wala na nila na doble ang ilang graph kay wala man nag-reflect sa ilang index. So ang ilang generosity index taas,
So ang makita sa graph is katunga. So, so ang church lang to nga nabilin, Pastor Mike, posible. Posible nga ang nabilin na to sa church ang na-reflect sa graph. Tama. Kanya ang katong generosity index mo to'y tanan nga offerings nila. Okay, salamat Pastor Mike. Tama na ang imong comment nga wala lang to ma-add-on ang parts sa na-forward nga 50% sa NDM. Muna hinungdan nga sa graph, katunga lang siya, pero ang generosity index, mauna to siya. So thank you very much sa among kayo, District, Pastor Benji Raso, o sa Yellow Mountain Church, pagkanindot. O kato si Ma'am Jade, igon siya man to, kaway-kaway mo rin na. Salamat at least, nadungog ang among mga tingog din na. Gamay-gamay ra mo din ha, pero at least ang inyong kadasig among nakita usab. Mangutana lang ko, ikonsa ni Ma'am Jade si Sir GC Puntimayor, amo ni siyang classmate sa MBC ug batch good mi ana sa Zenith Ward. Usa ni iyaning ugangan? Yes. Or asawa na sa kamagulangan ni Pare GC. Okay. Salamat. So, ato na siyang recognize dito during sa atong NDM, regular systematic giving. So, Pastor Mike, at least, imo na dungog, wala karon si Pastor Julie tungod kay siguro na na siya din hi karon nag-travel ba ka siya o kaha naabot na siya, wala lang siya nakaccess sa atong internet connection. Doon na kay ikadugang Pastor Mike. Okay, Pastor Julie, kung pwede ka magka-istorya, human aning ako ang kuhan o magka-open sa'yo. Na Asia. Mga kaigsunan sa Yellow Mountain, praise the Lord. Happy Sabbath niyo, tanan din na. Amin ninyo, sa pag-report ninyo, nindot yung kaito siya. Pero mapiktuhan mo ngod ang kanang nakita sa graph, sa nagtanaw bitaw, kay wala man nag-reflect ang graph sa inyohang katong generosity index. Muhangyo mi nga usbato ninyo o kanang himo ang graph i-reflect yun ang generosity index o niya i-share sa ato ang doon reflection nga group chat kay kinanglanon kay ito para po sa uban nga gustong mo share. Kaya pagkadako kayo, actually ang ako nakita ninyo, nakita na nagdubli ang inyong generosity index, nagdubli ang inyong offering sa inyong tithe, pero wala nang reflect sa graph, kay sa graph mangod katunga ra ang inyong offering sa inyong tithe. Muna nga para sa uban nga nag-share screen, kanami tawag mag screenshot, so dili mo reflect mo na nga muhangyo mi nga usban ninyo palihog ang inyong growth graph o nya i-share dito na sa ato ang don reflection nga GC, kung appeal mo diha. Kung wala gani, pa-appeal mo dito. Kaya para nga ma-share to, nga magamit po sa uban, mapakita nila nga mauni ang generosity index graph sa kanang Yellow Mountain is the church. Kay Sir Mike. Sa diwalwal na ba din siya? At least nga, morto ang pinaka angayan na to nga makuha nga kanang document para madugang sa ato nga mga ipangtapok nga pang document kaya gi-request po sa uban. Salamat kayo taga Yellow Mountain o nalipay good me nga nakita mo na mo din ha. Bisag sa Zoom na lang, ewa naman kita nagaanha din ha. Ito nagbuwag ta. So, praise the Lord. O di na kita magkita naong og naong din sa yuta, sa langit na lang yun. Ano siguro na to. Basta kamong diapong tanan nga nadiha nga nagtapok karon kay diba lalim ng sayo kayo nagtapok mo niya bukid na man inyo ang napabos ibabaw siguro na, so, sa to ba nanaka mo sayo na sa inyong simbahan. Yes Pastor, nami sa ibabaw nami sa ibabaw nanaka mo kanina pa gabi e pa Pastor, nami diri natulog. Di sayo na alas mga nananaw karon diri mag-exunan. Gabi pa sila natulog na diha sa natin mo'y tulgan ng diha.
kaning kuan kaning pa masunod sa gagamay niya ang uban kay nagtend diri sa sulod sa church. Oh, praise the Lord kayo. Happy Sabbath yung kayo din na klaruha sa pagsubang sa adlaw diyan na pita sa ibabaw sa bukid. Kinsa may nakadto ni Pastor Julie? Esteban? Naara siya. Pastor Mike, ang ilaang formula, Pastor Mike, Pastor, basin ang dilema, ilang formula nga nagamit. Okay, si Ma'am. Si Ma'am Esteban. Ma'am Esteban siya, Pastor Mike. Si Pastor, Pastor Happy Sabbath, si Pastor na pamagod sila sa Indonesia. Ako ang nagamit sa iyahang ano karon. Sige ma'am, ikaw na isulti in behalf ni Pastor ma'am. In behalf ni Pastor ma'am, ikaw na imusulti. Wala si ma'am? Sige. Namute ka ma'am, namute ka. Namute ka ma'am. Okay, hato itong panahon ni Pastor Lasso. Pastor Lasso, pagpasalamat, Pastor Lasso. Okay, in behalf sa Northern Davao Mission sa pagdumala ni Pastor Julie Esteban sa Stewardship Department, kini si Pastor Benji Lasso, magpasalamat kaninyong tanan sa pagpaminaw sa ato karon og pagtanaw sa ato ang Dawn Worship og sa pagpaminaw sa taga Yellow Mountain sa pagpahat sa ilaha nga kasinatian sa pag appeal sa pag madasigon sa COP nga atong nadunggan karon nga kung unsa gayod ka importante ang pagkamatinumanon sa ato ang COP program. So, daghang salamat, no? O, naghinaut ako nga kitang tanan, mahimo nga magmatinumanon sa pag himo o sa pag-apil niini nga programa o kitang tanan, mahimo nga ihimplo sa wala pa. Mo, sa wala pang kakasugod sa pag himo niini sa ilang kinabuhi. So naghinaut ako nga ang Ginoo magapanalangin ka natong tanan. Ilabi na gyud nga moadto kita sa to ang mga balay alampanan karon nga adlaw sa pagsimba sa to nga buhi nga Dios o kita magbadasigon sa kanunay ug ang Ginoo magauban kanato. God bless us all. May ako nga buhi nga pagampo. Okay. Nalang ko ang iyon sa di pa nako ipahata ni Pastor Dan ang pagpasalamat. Hang kini ako gini hangyo kay parang dili ni ma di malimtan, Ma'am Treasurer, Ma'am, unsa ni siya? Unsa ang ngalan ni Ma'am? Sir. Eloisa. Eloisa. Ma'am, anang, pwede ba ni mo, mas may mutubag ka, Ma'am, pwede ba ni mo ma-share ang inyong graph, Ma'am, dito sa atong doon, atong GC? Yes, Pastor. Actually, ang ato ang ato ang nakita sa pagbuhat na ako sa graph, Pastor, nakuyawan, Ma'am, po. Nakuyawan ko nagtanaw kay nang lapos ang offering ba mo tong ako ang gi usab ang data wala na ako gi appeal ang iya sa mission. Tanaw ra. Okay, karon pa ko kadungog anang bahina. Tanaw mo iyang giusab ang graph kay nakuyawan siya kay nang lapas ko. Isa ta sa mo. Ako karon ma'am. Ang formula pod Pastor Mike. Ha? Ang formula nga gigamit nila basig bali. Dili, sakto ang graph. Nag-uula, nakuyawan lang siya. Sakto ang formula. Nakuyawan lang siya kinang lapas. Kaya 20, bago tayo 23. 23 ang ilang disparity. Anil ang generosity index. Ma'am, ang inyong type, kumusta man? May ustos inyong type? Nang dili man good, ano ang amuang kanang income diri Pastor? Kaya pila raman may ang kanang kasanay? Ang monthly salary ba nga fix kay klara may kabuok diri ang nagatrabaho sa government o sa private. Ang kasagaran ng diri is nagsalig regyo sa puga. O niya, kung pila ang puga, dito naman po na makuha ang tayo. So, usahay mo baba, usahay mo taas. Kay depende man po sa presyo sa Bulawan. Ah,
Yes, ma'am. So, kibali, as per observation, sa imo hagi kay makita man imo na di magina mag-fluctuate magina siya mag-ubos magtaas ang tides, pero ang pinaka klaro gyud niya ang offering gyud siya naglabaw gyud siya sa tide. Yes, pastor, kay last year man gud kay naay nag practice og 30. Okay. Okay, so, ako ang observaran unya, pero ang uban gyud ang tanang mga kaigsuonan 10% to give me. Yes, ma'am. So, bilang ka percent sa mga membro diha ang nagpractice regular and systematic, ma'am? Kuan, pastor. Isa naman lang, kapikas ang wala. Kamita na, nagpractice na give me o 10%. Okay. Salamat, 99%. Ma'am, at least, gikan ka ron, magtuon na ka o gili makuyawan kung musa ka analan guys na sa ikang pulo. Wala, nga naman nakuyawan magkama, wala ka na anad o kung sa ibati ni mo. Oo, pastor, nga lang, makita nila nga ingon ani ang among ang halad. Kanang, murag lahi na sa akong pagbati. Nga eh, kanang ako ibat. Sige, ma'am. Kanang nagunahon ako nga hala basi makaingon sila no nga kanang pasubrahan ra na ako ni og entry or unsa ka ilang ikasulti basin dili nila tuuhan ning ako ang graph mo tong giusab na ko ang akong amounts offering ang iyaha ra sa church ka share mo akong gi kanang encode. Oh yes, ma'am, pero kay wa man ni una usab ang January to July ang sa August taman sa August 23 taman sa June 2024 mo ay nausab nimo, pero ni ma'am awa gyud kay pug wa gyud kay kabalak anana gawas kun ang inyong ikapulo inyong gibalhin sa halad wa na gyud pastor mo ra gyud na imong kabalak an ma'am, pero kung wala na gibalhin niyo ang inyong kapulo sa halad kay dili na maoy ato ang ginabuhat, actually dili mag wala magitaan ang mga bahina gani nagsaka ang atong halad awa gyud kay angay nga kakulbaan. So sugod karon ma'am kauban sa mga isunan inay nga makulbaan, magpasalamat sa Ginoo kay nagatubo ang atong pagka manggihatagon kay ingon pa nga atong gahatag refleksyon ka kanina kun unsa kadako ang imong ginahatag 10 times gani itong ilang iyang experience gani nga dawat. So ingon ni ana ang ato nga dapat madunggan sa tong makigsunan. Actually niya wa gid mo tuo nga kanang mga kanang giingon sa uban nga ibalhin nato di nato sultihan ang mga matinumanon anang mga bahina kay dili na moy atong ginabuhat. Gani kalon palang ganin ato nadunggan nga bisan ang gikabalak ani ma'am, ang gikabalak ani ma'am nga basin og dunay dili mo tuo sa iyang graph sa tinuod lang, ma'am. Kaming tanan nga naminaw din eh, gahinam-hinam nang bayina. Huwag mo na itong gina paabot ang makita. So, ayaw lang kabalaga ng mga bahina. Kay mauna ni ang kalibutan sa mga nag-practice regular and systematic giving. Murag dili katuhan, pero sa mga wala pa nakapractice ni ang mga bahina. Or alang sa atong plataforma, kitang tanan din eh, malipay gud nga makita, kay dili lang kay kamura, daghana, kapinas sa kagatos, ka mga iglesia, ang nag-share din eh sa plataforma, the same platform na ang ato nga offerings labaw sa ato nga ikapulo, nga wala usab na to na usab ang pagbati sa pagkamatinumanon sa ikapulo, nagatubo hinoon ang atong pagka manggihatagon. Ug mao nay dako kaing kausaban nga nakita sa atong panahon, bisan pag naa ka sa dagat, naa ka sa syudad, ug naa ka sa Yellow Mountain. Dalay gud ang news makaisunan, Pastor Dante, sa pagpasalamat kay si Sir GC unya. Daghang salamat, Pastor Mike. Akong itunol ang pagpasalamat sa Mungkayo District under the leadership of Pastor Benji Raso. Awag ko magdahom nga nakas mong kayo, Pastor Benji. Kaya kung nauna, napakas Panabo Central Church. O karon na yun ako, nahibawaan nga naanadaikas sa Mungkayo District. Ako sa pasalamatan ang Yellow Mountain Church. O di, nako, malintan, sir, budag ikaw gito ang nagdawat sa ato nga
recognition sa ato nga sa ni sa atong COP friendly church. Tama ba, Stel? Yes, pastor. Kauban sa among tibuok. Salamat. Oo. Mahinom mahinom duman gyud nako nga ikaw gyud to ug uban sa mga pipila ka mga kingsunan nga nakahimos pagtambong ni adtong ato nga katiguman. So daghang salamat Yellow Mountain Church. Congratulations sa inyong pagka COP friendly. O salamat sa inyong kaway-kaway din ha. Nakita na mo ang inyong kadasig. O na nangatulog gud mo din na tibuok gabi e, alang lang gud ni ining ato nga programa An Hour at Dawn. O gusto yes. Man din na bugnaw, bugnaw din ha kay Mountain mo na. Yes, tugnaw gud pastor. O inyong gibiyaan ang comfort sa inyong panimalay. Alang lang gud nga makamatamog sayo o makaparticipate ni ning atong An Hour at Dawn. Wala si Pastor Jolly o guban pa kay tungod sa ato nga Bible Conference din sa Bali. So daghang salamat kaninyo o hinaot nga makatakod pa ang inyong pagka-COP friendly sa inyong mga kasikbit nga mga iglesia din ha. O padayon kamo sa pagkamatinud-anon bisan sa inyong kagamay apan ang Ginoo dili muhikaw sa iyang mga panalangin o pagpakamaayo ngadto kaninyong tanan. So daghang salamat sa atong mga participants nga nakigduyog nato na ang patay 253 nga nagpabilin sa ato nga kanang platform ni ining kamuntagon. So sa ngalan sa Southeastern Philippine Union Mission sa leadership ni Pastor Danilo Palomares ang atong presidente o Pastor Edwin Magdadaro ang atong executive secretary o Sir Lawrence Lamera ang atong treasurer o sa NDM administration leadership o sa pagdumala ni Pastor Julie Esteban o ni Pastor Benji Eraso sa Mongkayo District. Akong itunol ang mainiton nga pagpasalamat kaninyong tanan nga nakigduyog ni ining balaan o ining mabungahon nga programa nato dinhi sa matag buntag sa atong An Hour at Dawn. Daghang salamat Pastor Mike. Wa gitay kalahian ang oras, ang time difference Pastor Mike sa Bali o sa Philippines. Mao ra gyud takdo ra gyud. Silingan na maguning dapita dinhi. So daghang salamat ang Ginoo magapadayon sa pagpakiguban kanatong tanan. Pwede na sila magsugod sa Sabbath school kay sayo kaayo. Praise the Lord. Magigsunan. Okay. Hindi pa tap. Na ay alam iton sa pagtapos gikan ni sa North Philippines na Arabas Pastor Jerry ay stable yun din. Mga niyatong team song sa closing song. Basta gani kay magmatinumanon ka, magmagihatagon ka, sapat. Tagalog eh. Anong, musub doon na gyoy ato nga magahin alang sa kausa sa Ginoo. Pero akong balikon sa pagpainom doon ninyo, sugo dogma magkaisunan. Sulod sa kasimana, ato ng pandayon usab ang atong care group nga doon na naipundo ang iglesia busa kamong taga Yellow Mountain labi na nga aktibo sa mga atong care group. Ato po ginandugagan atong pangita, atong pangayoon ang mga paagi nga gipakita sa baan sa diha nga nag regular and systematic giving sila. And at the same time, aktibo ang ilang care group. Mag-maminaw tas mga maayong mga pamaaging nga gibuhat nila sulod sa usa ka semana. Sa pagkakaroon, dalaygo ng Diyos, happy Sabbath katong tanan, mao ni ang atong closing song. Happy Sabbath, Pastor. Sabbath is yun eh. Salamat, Richard. Kapag kay Kristo'y tayo'y magtatapat, sa lahat ng bagay ay magiging sapat. Sa bawat oras, damang patnubay, tiyak na kakamtin, walang hanggang buhay. Ang Diyos ay sa mga taong tapat, sa lahat ng bagay ay
magiging sapat atin siyang purihin sa lahat ng oras, awit ng pagwalhati ating itaas. Kristo ang ating gawing Panginoon, gawing Panginoon. Puso't isip sa Kanya ituon, ikapot hanggo, talento at bunon. Mission sa gawain ng gawain ay sumulong. Ang Diyos ay nangako sa mga taong tapat, sa lahat ng bagay ay magiging sapat atin siyang purihin sa lahat ng oras, awit ng pagwalhati ating itaas. Unmute paliog. I-unmute paliog sa... Okay. Mag-ampo ta. Atong idugo, atong mga ulo, atong ipiyong mga mata. Ninintak na sa kabuntagon. Diyos nga labing gamahanan nga nasa trono sa langit. Dako na mga pasalamat. Nintak na sa kabuntagon. Nga, gisiusa mo kami karon sa down worship. Giampo na mo, Ginoo, nga ang buhat nimo mahumana o imong harian ang tanan katawhan, ang tanan Adventista sa Cebu naong sa yuta, 50% ang naghatag o matinumanon, mahimo nga 100% na matakda na ang tanan, dili na mawili sa paghatag pag-uli sa ikapulo aron mahumana ang buhat o mamauli na ang tanan, niyan ang langit ng imong gitagana. Ang promotion sa down of worship, kini magapadayon hantod sa imong pagbalik. Tinan ang gisalig diha kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus, ang personal nga manluluwas. Amen. Praise the Lord. Salamat Brother Galo. Salamat Mami Luisa, Ma'am Jade, Brother Romeo o Pastor Vinji dinha sa Northern Davao Mission sa labi na sa Yellow Mountain. Makaigsoonan. Kining ato mga personality, nindot yung kayo, gitapos na to ang ato nga kung kampanya karon sa Yellow Mountain nga graph na onya ready na tamo magdemo sa atong care group apan tungod kay ugma ang actual demonstration sugod lahi naman ang mga personalities ang atong makita makaigsoonan gikan sa pagsugod hadto sa pagtapos atong gihang yon Sir GC Binuya gawas din ha kay last na naman nato ni unya mawa na po tayo sa kasimana sa di pa nato ihatag ni Sir Adrian Sab kay mawala na po din siya
Sige, Sir GC, kumusta ang atong hinipili places? Si Kuya Boy, o oh, ikaw na Sir GC. Kuya Boy, ako, Sir GC, Brother Adrian, pamulihan ta ugma sugod sa actual care group. So ako hiyatag yung panahon, Sir GC. In heavenly places. Okay, mayong buntag. Alang ka na tong tanan. Salamat sa matahom nga presentation sa atong mga kaigsunan diha sa Mount Diwalwal. Dina ko hapit na disgrasya kanita bukog suba tungod lang kay muantog Diwalwal mangayo og pang graduation sa akong amahan. Pagbalik way na daw daw. Okay. Kaya dina na kita ikaduhang. Sali pa ka mubasa ba? Sali pa ka mubasa. Okay raga nga pagpapulis ata. Pwede na. Oh, okay, okay. Ako, si Kuya Boy, ikaw, si Adrian, pulihan sa ta. Sa pure nga care group sa Baan Sugod Ugma for 1 week. Okay. Sige, Sir GC. Okay, Agosto 3 o Gusto Dili daw. Agosto 3. Ang atong uluhan sa atong balasahon ining Adlawa, adlaw nga ipapahulay na makita sa langit ng mga dapit dinhi sa pahina 220 City. Naguluhan kini ang atong utang, dili ni utang sa bangko, dili ang atong utang dili makita sa Lucas 16 kapitulo 5. Pila ba'y utang mo sa akong agalon? May pangunta na. Nadiri, pila ang imong utang sa akong Ginoo? Dili kini nimo makwinta. Aduna ba'y bahin sa imong pagkatao nga wala niya matubos? O bisan unsa nga naa kanimo nga dili na iya sa diha nga siya nagatawag nini ikaw ba sa kahakog muhawid ni ini ingon nga imong kaugalingon? Kitaray manubag ani mga kaigsoonan. Good morning o experience with us. Salamat Sir GC. O niya ato magkiwasan o basta mga kaigsoonan ang ato nga in heavenly places mo na itong tinapay sa Kapuntagon. Sir GC, bakasyon sa tag isa kasimana ha. Kay aktual na niya demonstration paggawas ani after sa 1 week mga kaigsoonan. Ato nang nakita ang dako kayong kausaban sa pagpadagan sa ato ang iglesia nga nag-practice regular systematic giving, buhi ang care group, unsa pay makulang, di ba ang pagtapos nas. Kalihukan, kumusta ang ato nga chatroom? Sir Adrian, nga katapusan na po ni mong buntag karon. Good morning, good morning, good morning kanato hurot sa tibuok kalibutan o sa ato sab ng mga speaker karon ini ang kabuntagon. Daghan kayong salamat mga taga Yellow Mountain, mga taga Mount Diwalwal, mayong buntag niyo kanina. Tres, mayong buntag din ha, Tres, sa ato ang iglesia din ha, no? Nindot kayo imong presentation, nakuhawan lang siya kanang lapas. Mulapas gina siya, Tres, kay unlimited man ang ato ang COP, pero ang ato ang tithes, stagnant gina kay 10% magina siya constant gid na ano. Okay, so salamat kaayo no sa ato ang mga kaigsoonan diin niining adlaw adlaw ang ipapahulay kita magapahigayon na usab sa matag usa nato ka mga iglesia din kita nagapasakop og mamahimo usab kita nga makadungog sa mga mensahe na usab nga nagkadaiyang lahi na pud nga mga mensahe nga ugma pagsugod nga mao ang ato ang care group nga pagadalon sa ato ang gitawag nga mo'y nag-ulo or atong gitawag nga mo'y example, the best example kining gitawag na to nga Baan Church. Sa ato ang chat room, daghang salamat makingsunan sa inyong gipabot ng mga mensahe. Gikan kang Ma'am Shirley Mills, niingon siya, Happy Sabbath everyone. God bless us all. Watching here from South Bislig District, San Fernando is the church, Bislig City. Okay, so daghang salamat Ma'am Shirley Mills, Happy Sabbath ninyo din ha. Gikan kang Sir Ronnie Mantilla, Happy Sabbath mga ka-COPians, baliktad na ang naa sa bukid, nagmatinumanon sa kapulo, labi na sa COP, God bless. Grabe pagyud kadasig, tungod kay gabi pa sila, nagtapok, unta ingon ana, kadasig, mga kaigsoonan. Okay, so daghan salamat no, tinuwagin na Sir Ronnie Mantilla, Happy Sabbath din ha. Gikan kang Mama Dilin Lugatiman, Amen, praise the Lord, pagkanindot maminaw kanunay sa mga pulong sa Ginoo. Tindot kino, maimbunta din ha, Mama Dilin Lugatiman. Gikan sa Central Mindanao Mission,
Good morning and happy Sabbath, Yellow Mountain SD Church. Salamat sa inyong presentasyon ug sa inyong kadasig sa pagsuporta sa buhat sa Ginoo through this stewardship campaign. Nakulangan mi sa testimony, mas nice on tato nga naapay nagdugang share testimony. Sa dilang og manapod makadugang nasabtan, no? Alahin ang sab ng programa, no? Daghang salamat, Sir Jan Tulop, no? Gikan sa Malaybalay City, Central Mindanao Mission. Gikan sa Western Mindanao Conference. Siguro gikong ausa ni Kamaisla sa DepEd, no? Kaya yung uniform DepEd teacher man. Ningon siya, Pastor Mike, diri sa an hour at dun. Murag na ay Congress kanunay. Salamat, Ani Jod. Tinuwag gina, ma'am, no? So, bibo kayo tungod kay grabe kadasig ang ato ang mga pastor. Nga grabe yun na agid kanila ang balang Espiritu nagagiya nga nakahimo ni ini nga programa. So salamat ma'am sa imong ipaabot nga mensahe. Happy Sabbath din ha mga taga Western Mindanao Conference. Praise God, mas nindot paminaon nga ang COP mitaas kaysa tithes, kay ang tithes 10% naman gyud. Pero ang COP walay limit, tinuod na no. Nagpasabot lang na nga midako ang gugma sa mga brethren sa pag-alagad ngadto sa Dios. Okay, same of what happened sa gitawag nato nga Yellow Mountain SD Church. So munang ingon anak na itabo, daghang salamat Sir Dizon Lascia, makalipay sudungon ang mga kaigsunan nga naghiusa sa pagtambong sa down worship. Dalaygo ng Ginoo, hinaot ang tanan, matakdan nini nga mga kinaiya. Okay, dagan salamat. Gikan sa Tupi Ono District, Southern Mindanao Mission, Ma'am Delia Fonte. Happy Sabbath everyone! Congratulations, Yellow Mountain Church. So amazing ang panalangin sa Ginoo sa inyong church. For me, Yellow Church turns to Golden Church because of your highest generosity index. To God be the glory for your golden hearts of giving to the Lord's blessing. Okay, daghang salamat. Gikan sa Pulumulok Uno District, Southern Mindanao Mission, Sir Arsolon Bantian Sila. Okay, ang Ginoo mag-uban kanunay kanatong tanan. Daghang salamat. Gikan sa Glan, no, nakadumdum mo no, katong sa Glan City Central, Glan Central Church. So, contemplo. Dagan salamat, sir. Good morning, mga kasiopi. Og happy Sabbath, pagkanindot. Jud kaayo sa testimony sa Yellow Mountain Church. Makita jud nato ang ilang kadasigon. Unta kitang tanan, maghayusa sa pagkamatinumanong sa COP systematic giving. Aron ang tanang kaiglesyahan makasabot sa madagayaong panalangin. Okay, dagan salamat. Gikan sa Central Mindanao Mission, Ma'am Evangeline Katani. Amen. Praise the Lord. Kaayo kanindot siguro maka-adto diha sa Mutanaw sa Yellow nga Mountain. Okay, tinuod gina no. Gikan sa Southern Mindanao Mission Tupi Dos District, Ma'am Arlen Monte Calvo Trakena. Praise the Lord. Jud kabalaka ang pagtaas sa graph, instead maging proud ang church kay ang mga member nagmatinumanon og nagmalipayon sa paghatag dalay kun ang Ginoo. Happy Sabbath soul. God bless. Experience with us. Get involved. We will go. Okay, daghang salamat. Gikan sa nasod sa Kuwait, Ma'am Florami o Yang Gulin. Pagkanindot, jud kaayo sa mga kaigsunan o mga kaiglesyahan nga nagpalayon sa COP kay ang Ginoo nagbubudyon sa daghang panalangin sumala sa iyang gisad. O di lang ang kay ang iglesia lang ang gipanalanginan, kundi ang matag individual jud ang iyang gibubuan niini. Go, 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 COPians! And happy Sabbath kanatong tanan. God bless. Okay, daghang salamat. Gikan sa, kung sa ganining EVC, EVC. Visayas Conference, East Visayan Conference masiguro. Luwin Ansali, Hinunangan District. Okay, so na ako'y nabasa itong ni Agi nga inlock. Ang kanadi ang inlock di ay Northern Luzon Adventist College. So sorry kikista nang so, sir or ma'am. Nga wagin na ako tumukon akong gisearch o sa maning inlock. So Northern Luzon Adventist College di ay naa. Okay, so happy Sabbath everyone! Happy Sabbath, Pastor Michael Kapapas, sa mga ka-COP University worldwide. Praise the Lord, Yellow Mountain SD Church, padayon sa pagkapinialan. Okay, so dagan salamat, Sir John Villegas of Davao Mission, Digos Central Church. Kuya John Villarito, maing buta, gikan sa Torpedos District, niingon siya, go out from the city and go to the mountain. It is God's desire that the people of God should live in the mountain before the Lord come. And Yellow Mountain Church, nauna sila to walk 18 kilometers to reach. Through COP activities of the church is funded. May generator pa kung mag-run out. Muantos pa sila nga matulog sa church para lang mo-participate ni ining an hour at doon. Talagsaon, bisan sa sinultihan, malumo. God bless, taas ang COP. Okay, so dinot kayo, no? Nga reflection, sir
or Kuya John Federito. Praise God, kayo sa kadasig sa itong mga kaisunan sa Yellow Mountain Church nga tungod sa anawrat doon, dito na yun sila natulog sa ilang church nga tuag yun sa bukid. Sana all matakdan ang tanan sa ilang kadasig o sa pagkamatinumanon sa paghatag sa gugma sa ngahalad. God bless us all and happy Sabbath. Okay, dagan salamat, Ma'am Delia Duran De Nero. Happy Sabbath everyone. My apologies for not responding immediately. I had concern on my gorgeous audio this time on Pastor Stevens in DM's behalf. I am extending my praises and God's to God for the example of YMC or Yellow Mountain Church. Through His greatness, our prayers are constantly with you all. Okay, dagan salamat, no? Klaro gikan ni, no? Gikan sa atong pinangga nga asawa sa atuang stewardship director din ha sa India, Ma'am Esteban. Ma'am, good morning and happy Sabbath din ha, Ma'am. Praise the Lord sa inyong tanan diha sa Kripisyo Juda kay gusto ta mo adto sa langit, mga igsoon. Salute you all. Tinuod gina. We are all bound to heaven yun. Salamat, Ma'am Jocelyn Primacio of Southern Mindanao Mission. Ang sa mga siyang MGSW1 Fatima. Ngalan siguro ni sa ilang akuan. Salamat jud ani nga platform. Mura jud ta og naka-travel og naka-meet sa mga kaigsoonan around the world kay makita man jud mga kasi opians. Okay, dagan salamat, Ma'am Closarlene Banay-Banay of Western Mindanao Conference. Okay, good morning and happy Sabbath, certified obedient people of God. Malipayon mi nga maka-experience siya. Kauban ninyo, God bless us all. Murag bali, okay, so sa din, no? Hi Pastor, dili mi mag, okay. So sa katapusan, akong basahon, no? Happy Sabbath everyone, kanindot kayo sa inyong presentation. Praise God, Yellow Mountain Church. Pwede na sila diyan ka Sabbath school kay naana sila dira karon sa ilang church now. Hihi, happy Sabbath. Sa diyan, nagpaspas kaayo sa pagbasa sa mga comments sa chat room. Okay, so good morning, ano? Happy Sabbath, Ma'am Lourdes Gumana of Negros Occidental Conference. Because today is Saturday, today is Sabbath day. Mag-ampo kita, kauban ang Dios, mag-auli sa tumang halad o kapulo, kauban sa tumang kaigsunan, o gayaw kalimot. Ato ipromote sa kanunay ang atuang combined offering plan. Pastor Mike, aduna na schedule nga gipadala gikan sa atong konferensya sa North Central Mindanao Conference, o ang imong schedule nga 31, gilang kuban kini. Kundi ko masayop, upat ka mga distrito. Muna nga, El Salvador Central Church, Elder Familiar, siguro nasayod na ka na naman na sa atong chat room, sa ato ang elders, nga adunay schedule nga gihatag ang NCMC. Gikan sa August 17, Pastor Mike, nasayod naman siguro ka. O ang 31 nga August sa El Salvador City, gilangkuban og upat ka mga distrito. So muna nga, I don't know, Elder Familiar, kung maigo ta sa iglesia, kay 4 districts ang gihimo ana nga promosyon alang sa atong combined offering plan. So ato siguro na pangita ug pamaagi. Ado naman tay meeting sa elders, so ato na ma set up. Okay, so daghang salamat mga kaigsoonan. Ako maingon, kanon lang kayo diri sa ato ang departamento sa stewardship. An hour at si Santo experience with us. 10% and more we will go. Inspired by faith, motivated by love. Happy Sabbath. Have a nice day. Okay, Brother Adrian. Sign off na mag mag-send off na mga, pero pwede ra masiguro gyapon ka og kanang Sabado og Domingo. Yes, Pastor Mike, okay kayo, walay problema. But I will try my best that for the weekday, akong gitawag na to nga school days, pangita na to pamagi bas hindi ay naay mga chance, pero at least naatay backup if ever. Okay lang siya, pero at least kanang Sabado og Domingo kung maka naanakas ako, pwede ra gyapon ka mag-utilize na to aning bahina. Salamat kayo, Sir Adrian, sa pag-servisyo sa atong anaor at doon sa pagbasa atong chatroom sa dugayng panahon. See you next time. Puhon! Dalay ko ng Diyos o happy Sabbath. Kaya itong tanah ay mong kalimot sa pag-imbitar sa tanan na mong kaigsunan na binas sa mga care group sa pag-cut-on sa mga konsepto atong gigahin ang usa ka semana sugod ugma mga kaigsunan. So atong paabuton ang atong mga kaigsunan na mag-demo sa pagdumala sa care group alang sa pagpaligon sa ato iglesia. Para nako, ako nang gitawag gagmayng mga simbahan sulod sa usa ka simbahan. Malingaw kita ni, ganahan kita ni kay ang tanan niini kung makasabot na mo resultag total member involvement. Dalay ko ng Dios ang Ginoo magauban kanatong tanan. Amen. Thank you, Sir Adrian. Thank you.
sunod pa lang nung umad ka iusa na buhing paglaong sa langit magkuyo kita di baliho ng kalayo basta magpita lang matangkoy malipayong sakay Appeal mo po din si Adrian Alcicona ni Dianne, si Carl, no? Appeal po sign up ni Carl ni Dianne. So, panagsan na ito magkadug ani ni Carl. Or the last time, Carl? Oh, my God! Mauban siya sa ako, Pastor Mike. Dito po siya na kuwi pa eskwela. So, possible. Appeal po si Carl, Pastor. Oh, lagi. Ma'am Bilma na ipuli, ani. Ma'am Bilma, skaras, Carl. Ikaw lagi po yung magpuling, Carl, ani. O, gili, siya, tisyone, magha. Tisyone. Pili, magpili na taan eh. Pun. Sige, Carl. Mabusan. Inggit. Sige lang, Pastor Mike. Maghamdan ako, but just like the same as last time. I know, on mga weekend, makakita makakita minimo. Sige lang, at least maka-appeal pag-iapong ka din eh. Oh, yeah. That's right. Salamat kayo sa mag-servisyo, Adrian o Carl. Go. But they look like the same as last time. 5, 4, 2, 1. Good morning to the Net Express. Bagans, Papa Motors. 10% are born. We will go. Bye bye. See tomorrow and good morning at Luzon, Misas, and Mindanao. And Japan and Vietnam. Vietnam? Laban isa dito sa Vietnam. Oh, USA. Oh yeah, naay once siya pia dito sa Vietnam. Oh, si Florami sa Kuwait. Morag and the Kana. Morag kadahanghan mga Siopians kay Filipinas kay 202. Ah, sige. Happy Sabbath pa lang mga isunan. Ma'am Vilma, happy Sabbath din ha. Oh, ready na ba ka mapuli ni Carl? Okay. Sige, kamo na po mga eksunan. Tagaan mo na po pipila ka mga higayon. Di sa tamo putol, mga 2 minutos. Ihatan ako ang panahon ninyo. Lako sa Michael. Ang ibatin na nai-record ni Carl. Okay, Ma'am Vilma. Imo ng turn, Ma'am Vilma. Ma'am Shani. Murag dili sila ka-unmute ba, no? Murag dili sila ka-unmute. Why nagbanha ron? Red world. Okay na basta ra po nang giset nga. Pwede na sila maka-unmute tanan. Happy Sabbath. Your mic. Happy Sabbath. Sa tanan. Sabbath. Alas 2 mobile ba? Happy Sabbath from Virginia, USA. Happy Sabbath sa tanan diri sa Manila.
tanan. Kamuning, Quezon City. Happy Sabat sa inyo tanan. Happy Sabat. Sabat sa inyo lahat from El Salvador City. Happy Sabat. Happy Ninyo Sabat. Tanan. Happy Sabat, Ninong Danny Boy. Happy Sabat din ha. Happy Sabat ya. Happy Sabat, Ma'am Bilma. Happy Sabat. Sir RJ, masing mo na may karong hapon rin sa tugas nun. Sir Winnie, Happy Sabat. Happy Sabat, Carol. Okay ra kun Ninoy, okay ra ang atong speaker diri karon sa tugas noon sa kasiopya si Ma'am Joan. Ama simbahan niya di karon ba? Simbahan niya di. Oh, na elder Dan. Na. Dain kayo. Ano to daan si Roger? Ah, maot lagi di. Kuha eh humok na bitaw na. Kasi sa may gana dia, makapil may kiway. Okay, Ninoy. Okay, Ninoy. Tasma yun. Happy Sabat din ng John. Happy Sabat. Kuya Willie, Happy Sabat. Kinsa na ka? Ang Sergio Israel, Happy Sabat. Carl, congrats Carl. Happy Sabat. Elma, Happy Sabat. Happy Sabat, Carl. Thank you.